Ang dugo sa pakigsaad. Mayo 27. Karon ang Dios sa pakigdait nga nagbanhaw gikan sa mga minatay sa labing dako nga magbalantay sa mga karnero uban sa dugo sa walay katapusang tugon ang atong Ginoong Hesus. Magahingpit kaninyo sa tanang mga maayong butang sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Hebrohanon, Kapitulo 13, mga bersikulo 20 paingon sa 21. Sa kadaghanan nahimong misteryo nganong daghan kaayong mga halad ang gikinahanglan sa karaang dispensasyon, nganong daghan kaayong mga biktima nga nagkadugo ang gidala ngadto sa altar, apan ang dakong kamatuoran nga gitipigan atubangan sa mga tawo ug nasilsil sa hunahuna ug kasing-kasing mao kini: kun walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan. Hebrohanon, Kapitulo 9, bersikulo 22. Sa matag nagdugo nga sakripisyo, gihulagway ang kordero sa Dios nga nagkuha sa sala sa kalibutan. Juan, Kapitulo 1, bersikulo 29. Si Kristo mismo mao ang magbubuhat sa sistema sa pagsimba sa mga Hudiyo, diin pinaagi sa mga tipo ug mga simbolo, gilandungan ang espirituhanon ug langitnon nga mga butang. Daghan ang nakalimot sa tinuod nga kahulugan niini nga mga halad, ug ang dakong kamatuoran nga pinaagi kang Kristo lamang adunay kapasayloan sa sala, nawala kanila. Ang pagpadaghan sa mga halad nga halad, ang dugo sa mga turo ug mga kanding, dili makawagtang sa sala. Usa ka leksyon ang gilangkuban sa matag sakripisyo, gisilsil sa matag seremonyas, sulimni nga giwali sa pari sa iyang balaan nga katungdanan, ug gisilsil sa Dios mismo nga pinaagi sa dugo ni Kristo lamang adunay kapasayloan sa mga sala. Ang karaan nga mga magtotoo giluwas sa maora nga manluluwas sama sa karon, apan kini usa ka Dios nga gitabunan. Ilang nakita ang kaluoy sa Dios sa mga numero. Ang sakripisyo ni Kristo mao ang mahimayaong katumanan sa tibuok ekonomiya sa mga Hudiyo. Sa diha nga ingon nga walay sala nga halad si Kristo, miduko sa iyang ulo ug namatay. Sa diha nga pinaagi sa dili makita nga kamot sa makagagahom, ang tabil sa templo napika sa duha, usa ka bag-o ug buhi nga dalan na ablihan. Ang tanan karon makaduol sa Dios pinaagi sa mga merito ni Kristo. Tungod kay ang tabil nagisi nga ang mga tawo makaduol sa Dios, dili kinahanglan nga magdepende sila sa pari o seremonyal nga sakripisyo. Gihatag ang kagawasan sa tanan aron direkta nga moadto sa Dios pinaagi sa usa ka personal nga manluluwas. Ang tibuok hunahuna, tibuok kalag, tibuok kasing-kasing ug tibuok kusog gipalit sa dugo sa anak sa Dios.